Mayong hapon mga higala. Ako si Manoy. Karong buong hapon na gusto nako painumduman ang tanang ginikanan og mga anak nga ang presensya sa pamilya dako og bili. Usahay bisita sa trabaho. Ug naay panahon nga kapoy na gid kaayo pag uli nato sa panimalay ug daghan pagid kaayo ang mga balayronon. Pero kung permita nga wala sa panimalay, mawala pod atong koneksyon sa atong mga anak. Dili kinahanglan nga mga mahalon ang atong mga provide sa atong mga anak. Simple ra gyud kaayo ang ilang gusto. Makigistorya lang ta sa ilaha, magdula-dula, ug ato lang yung ipakita nga naata sa ilang kiliran. Ug mao kanay gikinahanglan sa atong mga anak. Pag-abot sa panahon, mga ginikanan, dili gyud may numduman sa atong mga anak kung unsa kadaghan ang atong kwarta. Kundili dili nila makalimtan kung kanunay kita nga naa silang kiliran nga diin kita ila kitang gikinahanglan. Busa karon pa lang ipakita nga importante sila kay ang imuhang presensya nga gihatag kanila mahimong pundasyon sa ilahang kaugmaon. Presensya pagtagad og gugma mao kana ang tinuod nga regalo para sa atong mga anak. Salamat sa pagpaminaw. Hinaot nga ang imong pamilya anaa kanunay sa kalinaw o panaghiusa. Please like and share. Ug kung nakarelate ka o naa kay gusto istorya, please write it in the comment below. Kita-kits ta ugma ug maayong hapon sa tanan.